Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka irregular verb ang suru o mubuhat sa usa ka gatos nga conjugations nga gamit kay pang adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Ang suru ka importante kayo nga verb kay moporma kini og kombinasyon sa sobra sa upat ka gatos nga mga nouns para mohimo og mga compound suru verbs. Kung ka mao kagani mo conjugate sa suru, mokalit og lambo ang imong noun o verb vocabulary. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 76 hasta usa ka gatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan leksyon 35 hasta leksyon 110 atong nakatunan sobra sa usa ka gatos nga lain-laing verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong Nihongo ug kining leksyon na mosuma total ni ining tanan. Karon atong i-conjugate ang irregular verb nga suru o mubuhat. Atong gamiton ang dictionary form nga suru, ang te form shite, ang conjunctive form shi, plain negative non-past form shinai, ug ang plain past form shita. Nining puntuha, kinahanglan ka mao na ka unsaon pagporma niini nila ug pwede pud nimong rebyuhon unsaon sa leksyon 30. Sa akong mga ehemplo nga sentences, mogamit ko og laing-laing suru compound verbs. Balik kombinasyon ni sila sa noun plus suru para modaghan ang imong noun o verb vocabulary. Nining bidyuha, atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ikaos ka gatos. Ug kini molangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat, mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, og di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Nanaji rokubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay ang suru mahimong sareru. Sareru, leksyon 79. Ang mosolbar og problema kay kaiketsuru. Kaiketsuru. Masolbar kaiketsu sareru. Kaiketsu sareru. Atong ehemplo nga sentence, kanang problemaha kay nasolbar sa mga inhinyero. Sono mondai wa engineer tachi ni kaiketsu saremashita. Sono mondai wa engineer tachi ni kaiketsu saremashita. 77 bang ang causative tense, pabuhaton. Ang formula kay ang suru mahimong saseru. Saseru, leksyon 80. Ang magkaugalingon kay jiritsu suru. Jiritsu suru. Tugutan nga magkaugalingon. Jiritsu saseru. Jiritsu saseru. Inig ka 18 anyos nimo, tugutan tikang magkaugalingon. 18歳になったら自立させてやるよ。18歳になったら自立させてやるよ。78 bang ang causative passive tense, mapugos og buhat. Ang formula kay ang suru mahimong saserareru. Saserareru, leksyon 81. Ang mokompetensya kay kyosou suru. Kyosou suru. Mapugos nga mokompetensya, kyosou saserareru. Kyosou saserareru. Sa eskwelahan, ang tanan mapugos og kigkompetensya sa ilang kaklase. Gakko de wa minna ga
同級生と競争させられている。学校ではみんなが同級生と競争させられている。79 bang, hangtod sa mubuhat. Ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus hodo. Hodo. Leksyon 84. Ang magdaginot kay setsuyaku suru. Setsuyaku suru. Hangtod sa magdaginot. Setsuyaku suru hodo. Setsuyaku suru hodo. Dihang estudyante pa ko, pobre kaayo ko nga gidaginot nako ang tanan. Gakusei no toki, subete o setsuyaku shita hodo binbou datta. Gakusei no toki, subete o setsuyaku shita hodo binbou datta. 80 bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Ang mag-report kay hokok suru. Hokok suru. Sama sa pag-report ni X. Hokok suru tori ni. Hokok suru tori ni. Sama sa gi-report sa United Nations, mas mikusog ang climate change. Kokuren ga hokok shita tori ni kikou hendou wa kasoku shite imasu. Kokuren ga hokok shita tori ni kikou hendou wa kasoku shite imasu. 81 bang, intensyon, balak o tumo nga mubuhat. Formula kay ru tsumori, suru tsumori. Leksyon 86. Ang mag-review kay fukushū suru. Fukushū suru. Balak nga mo review, fukushū suru tsumori. Fukushū suru tsumori. Balak na kong reviewon ang leksyon sa di pang eksamen. Shiken no mae ni lesson no fukushū suru tsumori desu. Shiken no mae ni lesson no fukushū suru tsumori desu. 82 bang, balak nga di mubuhat. Formula kay nai tsumori. Shinai tsumori. Leksyon 86. Ang magbasol kay kokai suru. Kokai suru. Balak nga di magbasol. Kokai shinai tsumori. Kokai shinai tsumori. Wa ko'y balak magbasol nga nanghuwam kog kwarta para sa auto. Kuruma no tame ni okane o karita no kokai shinai tsumori desu. Kuruma no tame ni okane o karita no kokai shinai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon, murag mubuhat. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus so. Shiso. Leksyon 81. Ang mahagbong og kurso o grado kay rakudai suru. Rakudai suru. Murag mahagbong. Rakudai shiso. Rakudai shiso. Murag mahagbong siya siyang freshman year. Kanojo wa 1年目で rakudai shiso desu. Kanojo wa 1年目で rakudai shiso desu. 84 bang, hungihong nadunggan nako. Ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus so. Leksyon 87. Ang mangonsulta kay sodan suru. Sodan suru. Nakabati ko nga mo konsulta. Sodan suru so. Sodan suru so. Nakadungog ko nga mi konsulta siya og mananagan. Kanojo wa uranai shi ni sodan shita so desu. Kanojo wa uranai shi ni sodan shita so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong asa ani dili klaro. Ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Ang mo graduar kay sotsugyo suru. Sotsugyo suru. Murag o nakadungog ko nga mo graduar. Sotsugyo suru rashi. Sotsugyo suru rashi. Murag o nakadungog ko nga mo graduar siya sa universidad sa sunod nga tuig. Kare wa lainen daigaku o sotsugyo suru rashii desu. Kare wa lainen daigaku o sotsugyo suru rashii desu.
86 bang personal nga obserbasyon o kahangihong asa ani di klaro. Colloquial style, bali dili formal. Ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus mitay. Mitay, leksyon 88. Pareho nga verb mo graduar, sotsugyo suru. Sotsugyo suru. Murag una kadungog ko nga mo graduar. Sotsugyo suru mitay. Sotsugyo suru mitay. Parehong sentence, murag una kadungog ko nga mo graduar siya sa sunod nga tuig gikan sa universidad. Kare wa rainen daigaku o sotsugyo suru mitai desu. Kare wa rainen daigaku o sotsugyo suru mitai desu. 87 bang aron mo buhat ang formula kay plain form full conjugation sa suru plus yoni. Yoni, leksyon 88. Ang maglisto o magbantay kay chūi suru. Chūi suru. Mubuhat para maglisto kay chūi suru yoni. Chūi suru yoni. Gibutang ang mga traffic signs para mag-alisto ang mga driver. Koutsu hyoshiki wa untenshu ga chūi suru yoni setchi sarete imasu. Koutsu hyoshiki wa untenshu ga chūi suru you ni setchi sarete imasu. 88 bang nabuhat na ang formula kay te aru, shite aru, leksyon 89. Ang manglimpyo kay soji suru, soji suru. Nalimpyuhan na, soji shite aru, soji shite aru. Nalimpyuhan na ang mga guest room. Kyakushitsu wa soji shite arimasu. Kyakushitsu wa soji shite arimasu. 89 bang buhatondaan. Ang formula kay te oku, shite oku, leksyon 90. Ang magplano kay keikak suru, keikak suru. Magplano og sayo, keikak shite oku, keikak shite oku. Giplano na ko og sayo ang curriculum para sa sunod nga sud sa klase. Rainen no curriculum wo mai motte keikak shite oku. Rainen no curriculum wo mai motte keikak shite oku. 90 bang mubuhat paingon ako o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Formula te kuru, shite kuru, leksyon 91. Ang magtigom og kwarta kay chokin suru. Chokin suru. Nagtigom og kwarta sukad sa una hantod karon. Chokin shite kuru. Chokin shite kuru. Tungod kay nagtigom siya kwarta hangtod karon, pwede siyang moretiro nga komportable. Kare wa zutto okane o chokin shite kita no de raku ni taishoku dekiru. Kare wa zutto okane o chokin shite kita no de raku ni taishoku dekiru. 91 bang mubuhat palayo nako o mubuhat gikan karon hangtod ug madamha. Formula te iku, shite iku, leksyon 91. Ang tinod-on kay jitsugen suru. Jitsugen suru. Tinod-on sugod karon. Jitsugen shite iku. Jitsugen shite iku. Tinod-on nato ang imo mga damgo sukad karon. Anata no yume o jitsugen shite ikimashou. Anata no yume o jitsugen shite ikimashou. 92 bang why buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Formula kay ang suru mahimong sezu ni. Sezu ni, leksyon 92. Ang mosuyop o motohop kay kyushu suru. Kyushu suru. Nga dili mosuyop o motohop. Kyushu sezu ni. Kyushu sezu ni. Tudloan ti kag teknik unsaon pagprito nga di motuhop ang mantika. Abura wo kyushu sezu ni ageru kotsu o oshete yaru. Abura wo kyushu sezu ni ageru kotsu o oshete yaru. 93 bang why buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Ang formula kay ang nai mahimong naide. Shinaide. Leksyon 92.
Pareho nga verb, mosuyop o motuhop. Kyushu suru. Kyushu suru. Nga di motuhop o mosuyop. Kyushu shinai de. Kyushu shinai de. Parehong sentence, tudloan ti kag teknik kung saan pagprito nga dili motuhop ang mantika. Abura wo kyushu shinai de ageru kotsu wo oshiete yaru. Abura wo kyushu shinai de ageru kotsu wo oshiete yaru. 94 bang, musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb hajimeru, shi hajimeru, leksyon 93. Ang mag-research kay kenkyu suru, kenkyu suru. Musugod og research, kenkyu shi hajimeru, kenkyu shi hajimeru. Kini nga laboratorio kay nagsugod og research parte sa global warming 30 ka tuig na milabay. この研究所は30年前に地球温暖化を研究し始めました。この研究所は30年前に地球温暖化を研究し始めました。95 bang, mukalit o buhat. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb dasu, shi dasu, leksyon 93. Ang makiglalis kay giron suru, giron suru. Mukalit og lalis. Giron shidasu, giron shidasu. Mikalit siya glalis sa maestra. Kare wa totsuzen sensei to giron shi dashimashita. Kare wa totsuzen sensei to giron shi dashimashita. 96 bang, mubuhat og mahunong. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb na kakeru, shi kakeru, leksyon 93. Ang mabangkarota kay hasan suru, hasan suru. Og ang pasabot sa hasan shi kakeru kay hapit nga mabangkarota, hasan shi kakeru. Daghang mga negosyo nga hapit mabangkarota tungod sa recession. Keizai koutai de oku no kigyo ga 破産しかけた。経済後退で多くの企業が破産しかけた。97 bang, mutiwas og buhat. Formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb owaru, shi owaru, leksyon 93 gihapon. Ang motukod kay koji suru, koji suru. Muhuman og tukod. Koji shi owaru, koji shi owaru. Ang subway kay nahutdan og kwarta ug wa natiwas ang construction. Chikatetsu wa okane ga nakunatte koji shi owaranakatta. Chikatetsu wa okane ga nakunatte koji shi owaranakatta. 98 bang, mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb nausu, shi nausu, leksyon 94. Ang mo-apply kay shinsei suru, shinsei suru. Mo-apply og usab, shinsei shinausu, shinsei shinausu. Gibalibaran ko sa akong nagustuhang universidad, mao nga gusto ko mo-apply og usab sa sunod tuig. Ako gareta daigaku ni kotowararete, lainen shinsei shinaoshitai desu. Ako gareta daigaku ni kotowararete, lainen shinsei shinaoshitai desu. 99 bang, hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus auxiliary verb kiru, shi kiru, leksyon 110. Ang muhimo og produkto, seisang suru, seisang suru. Tiwason ang pagbuhat og produkto. Seisang shikiru, seisang shikiru. Ang linya sa pabrika kay mohunong inig alas 3 sa hapon, bali mo tiwas og buhat og produkto, unya musod sa regular maintenance. Rain wa gogo 3時に生産しきって定期メンテに入ります。LINE は午後3時に生産しきって定期メンテに入ります。Yakubang, di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa suru plus kirenai,
shikirenai. Leksyon 110. Ang manglaba kay sentak suru. Sentak suru. Di makatiwas og laba. Sentak shikirenai. Sentak shikirenai. Ang mga labanan sa pamilya nga may 5 ka miyembro kay di matiwas og laba sa usa ka adlaw. 5人家族の汚れた服は1日で全部洗濯しきれません。5人家族の汚れた服は1日で全部洗濯しきれません。Sumahom ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mobuhat, mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya muhunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna pud tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.